Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruma. Elgin, ikaw ba ang namuwak sa mga butang din sa ilawom nga nabati na mo sa ibabaw? Ha? Dili, uy. Ha? Kung mauna, may laing tao din eh. O gituyo ang pagsaba-saba sa ibabaw. Sa dubulwol. Aron, magiyahan ko pa yun ining dapita. Usa? Elgin, may kauban ta din ni Elgin. Oh, tanawa. Tanawa, Elgin. Tanawa. Payhon sa babae ka nang nagbarog sa ngit-ngit. Kinsa ka? Gabriel, wa siya maglihok. Ipati ko nga, nagtutok lang siya nato. Wa kito sa maglihok. Kinsa ka, miss? Nganong niya makadini sa ilawom? May mo ba ito bagon ko ni mo? Kinsa ka? Dili mi mga daotang tao. Wa gyapon siya maglihok. Dili ka ni siya manikin lang, Elgin? Aron makasiguro ta kung manikin ba na siya. Atong payagan ang naong. Oo, tod. Ang flashlight. Akong iwagan sa flashlight ang iyang naong. Di ang flashlight. Kinsa ka, ha? Kinsa... Oh. Dili. Hala, si Marla. Siya ka na, Elgin. Si Marla gyud kana og nagtutok siya nato. Marla, kanong miabot man ka din sa ilawom sa bilya? Kinsa ang nagdani mo din, ha? Uy, nagtutok siya nimo. Pero murag wa siya makakita nimo. Oh, Marla? Marla, kanong miabot ka din, Marla, Marla, ayaw ka hatlok na mo. Ako ni, si Gabriel. og si Elgin ko, Marla. Gabriel, Elgin, nganong di amo din Ako ang angay mangutanan ni mo kung anong miabot ka din, Yun na pa, din ka man mo agi. Ambot. Ha? Nag-sleepwalking ka na, Sap? Mao ba, Marla? Gabriel, unsa man ning dapita? Kangit-ngit din Niata sa ilawom sa bilya. Sa ubos sa kwarto, kilid sa hagdanan. Marla, Elgin, ni adini ang among gipangita. Unsa? Unsa may imong gipangita? Ang kalabira ni Marua. Huwag ilapuntahan kinapita. Kinamang kwarto. Pero kipati ko nga doon na ni sekreto nga nagpaabot lang nga atong madiskubrihan. Ikaw li bahala din di Paulo? Kaya ako nang pagkitao si Marla. Santisima! Taning tapitap. Pasyag di unang imong anak. Usa? Usa to? Kuya Juan man tani mo. Hayag pa dili makabuhat ang dautan ko noon sa mangklasiya sa barangan nga espiritu si Marua. Usa? Mas may danon karon nga makita ng kalabira ni Marua. Sa ako nang gikaingon, maulang ka nang makasulbad sa nitabo karon sa imong anak. Pero asa na ito siya pagkita? Di ta magkagawas. Nasi Tony si gawas nag-atang na ito kung magawas. Anhira ta sa suits. Mading! Unsa naman sir? Ha? Unsa? Kanang giparugan. Kanang giparugan ni mo nga kamayang carpet. Okpa ko no. Ha? Okpa. Lagi! Niya! Uy! Usa rin niya sa ilawang sa karpet. May kitabunan ka ng dapit sa sao. Naihandol ka nang nasa saog nga nalahi pagkakurti nga tapya. Padaplin, Padaplin. Ako'y abli ni. Okay.
abre ang sahog. Ug mayang tanan paingon sa ilawom. Ayun na. Magkuha kong flashlight. Manang! Pagkuha kang flashlight! Gabriel, nahadlokot ni sa ilaw. Bitaw, lain ko na ako pamati ni Dapita. Elgin, espiritista ka man. May mo bag imong hikapon ang mga butang ini dapita. Basin kung matultula na to kung hain malubong ang kalabiran maruwa. Sige na. Gabriel, Akong sumayan. Gabriel, manakata sa ibabaw. Dili ta magdugay diti, ilahom sa yuta. Kitingalik may mahitabo nato din Kung nahadlo ka din Marla. Pero nganong naabot ka man din Marla, may tuyo ka din unsa. Unsa? Dili mahita mong mag-sleepwalking ka. Ug moabot ka din kung wa kay tuyo ining Dapita. Wa ko mahibaw. Elgin, tuhi ko. Unsa gitapusan mo nga hinumduman sa ibabaw, Marla, ha? Unsay nahitabo dito sa kwarto sa imong amahan, Marla? Unsa? Ha? Marla? Tutuki ko. Tutuki ko. Nganong di ka makatutok na ko, Marla? Nahadlo kang may makita ako sa imong mga mata, unsa? Marla, sunod ako. Sunod ako sa akong pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Marla! Marla, balik diri! Marla! Gabriel, dili na siya si Marla. Usa! Elgin, si Marla ang gikatubang nato karon. Kung unsa man iyang problema, kinahanglan tabangan ta siya. Babagan ta nga mabuhi si Marwa pinaagi sa lawas ni Marla. Pero unsaon man? Pangitaon ko si Marla. Di mahimong maulipon siya ni Marwa. Tuwa siya dito Dapita. Ug dadaning flashlight. Aron dali naman siya makitaan. Ug manghinaot na lang ko nga dili ka madisgrasya sa pagsunod niya. Salamat, Elgin. Ug ikaw na'y bahalang musa ka balik sa taas. Sige, diya ka na. Nanindo paghapon akong balhibo nga. Yani ako ini Dapita. Pangitaon ko ang hagdanan pa ingon sa ibabaw. Kana na lang kandila ang akong gamitong iwag. Tunnel kining Dapita. Asam ka paingon si Marla. Pero nakasiguro ko nga din ito siya musubay. Dinig yun. Marla! Hain ko man! Marla! May danil di ay ining Dapita. Huwag magtuom. May tinaguan ba rin kini Mount Villa? Gusto ko sa kong panagnaw siya. Dali. Mulugsong patapaingon sa ubos. Malatsa na. Oo, pagpatay! Hinay! Lo, unsa ka ba? Dagong kining Dapita. Sabi na kong maligid na kong ingon sa ubos. Unsang ka nang nasa ubos? Hoy! Ay, tao niya sa ubos! Hoy! Lo, Paulo, maayo kang magsaba-sabat, ha? Ay, kabala ka man eh. Naibaw ko sa gipukat. Gabriel! Nakaliho! Di ako diri. Oh, Tabang! Uy, sir, may mitubag ka. minyak. Oh, Dili, tao to. Tao ko to. Lo, tao ron. At may tao sa ubos. Dali. Susunod ito, kinsa ka na mitubag. Dali. ayaw niya. Oh. Kalma lang man eh. Ano puggan ko na paglusong sa ubos? Ha? Lo, Paulo? Kingaligling lalang ang ato tapati. Sa lingga? Ayaw kalimot nga may parangan kining Dapita. May itong nagahum nga naglimi din ng Villa Alpamero. Busa kinahangla mag-amping ta. Tabang! Oh, Oh, Ko! Ug di ako sa ubos. Elgin. Abi Si Elgin ko siya. Abi ko magminyak. Dili si Elgin ka. Nakailan kong tinguga. Kung mao ka na, dili demonyo ka na nasa ubos. Lo, si Elgin ka. Dili, maligsong ta. Dali. Hinay, dango kang yuta niyang Dapita. Oo, sige. Maghinay ta. Ata mo sa ibabaw. Tabangi ko. Oh. Pilipin ko. Babo tabi diya, Elgin. Paigo na bidiya sa ubos.
Maneng! Maneng, wa na si Tony sa gawas. Makapangitan na ta ni Marla. Uy, wa naman sila din ni Suri ng kwarto, ha? Maneng! Maneng, hain mo! Uy, unsa man nang sasaong. May hagdanan man di ay paingon sa ubos. Manaog ba ka kuno? Naagit tingali diya sila sa Maneng. Di ko makatunga sa bayo. Sakit kaya ko, Til. Nga nadatugan sa kahoy kaganiha. Napa mo diha sa ibabaw. Silgin ko. Di ako sa ilawom. May mga tao nga nasa ibabaw. Tabangi ko ninyo! Elgin! Ikaw ba yun na? Oh! Ako ning kilibutan sa mga dinagkutang kandila! Oh! Elgin! Ikaw yun na? Ngayon naabot ka ba ng gripita? Oh, dito ka bumagi sa agyanan sa sahog sa ibabaw? Nagitabunan ng karpit? Oo, Noy. Dito kumagi. O, wala ko makapaypaw ninyo nga mulugsong ko din eh. Kaysa diyang mubalik na utak ko si babaw. Naligid ko paingon din eh. Santisima ni Mulo! Kadako sa awan din sa ilaw. Makatakan sa kandila. Mauna kini maning. Mauna kini ang atong giparita. Unsa? Mauna kini ang taguan sa mga barangan sa unang panahon. Husto kalo. Bugat king punduhan kinidapita. Puno sa itom nga enerhiya. Maning, tapagi ko pagita sa pwesto ni Marua. Nagtuokag din ay pisto si Marua din eh. Pangitaon kini nato. Posible nga niya din dapita ang kalabiran ni Maru. Ako na pagkitaon si Marla. Balikon talaga din eh. Tuan na Noy Maning. Gisundan na ni Gabriel si Marla. Simot mong ipasabot, Iljen. Sunod nga miabot na ko din sa ilawom si Gabriel. Ug siya nang mitabang nako nga mahabwa sa nakadatog nga kung mga bato o kahoy. Gidatugan ko. Unya, sa diyang amo nang gisuhit kini dapita. Ug gidagutan na kining mga kandila. Nakita na mo si Marla. Nga hilom nga nagbarog diyang tapita. Ugay man pa ingon si Marla. Ha, Elgin? Dito dapita, Noy. Lupolo, abi na flight. Ako sunod na si Gabriel ug si Marla. Diyan na mo! Noy, tabangan na to sila. Pasagti sila, Iljen. Mas matabangan na to si Marla kung makita na to ang kalabiran ni Marua. Nga posibleng gibutang din human siya suluga. Abo naman ni Noy. Kay gisunog man ka siya. Kung abo naman siya, pangitao na to ang orna nga posibleng gibutangan sa iyang abo. Marla! Marla! Uy, usaran. May hangin nga. Namisugat na ko. Kung mo na, may baba pa ingon sa gawas kining maong tanil nga akong kisubay. Marla! Marla, maayo kay mihunong ka na sa pagdagan. Marla! Nagila ka? Marla! Ayaw na padaan niya ang demonyang si Marua. Ayaw na. Dali, Dre. Dali. Luwas ako. Luwas ako. Marla? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.